Super fam, super fam, super fam. Super fam, another day, another vlog na naman. Nya, for today's content, wala na po bukas sa laga niha kay kuan man, kanang nakatulog man, galami man ang tulog sa grupo. Nya, karon na dugay ko nagtanaw, naghanam din ako ang bird sa English bird. Dili bird nga lang gamak tong bird na katong ano nila, bungot, bangas. Ito na yung nagkuha kay Ichuti man ta na asa mo na siya as a safety personnel sa usa ka kuan security office security personnel sa usa ka tindahan nang lang nila pinit tan-awon sa mga tao na customer na kuan niya kung gamiton subon sabon ko sa start na tadi akong gamiton ng ano kasi ugma pohon or sa sunod adlaw makakuan ta makasurit ta or makagamak gumatag vlog in other place na po basta di lang ta makatulog ay isod mo makatulog ka kay nagyo makatulog ka abot gina hapon samot na walay kuan dili init ang panahon lami kung tulog na kana kaming kwaon kay medyo baga-baga na gid siya. Ya, masuruyan niya tagwan ba kanang inspector. Sana lang. Gusto bagi ng pag-explain og ano? Ana pag-explain og ngalan ni. Pag-explain og reason nga wala tay marason. Kuan ang pagkahinlo sa atong kagalingon nagkan raman ko na nato yan sa kagalingon sama ra punas kuan kung unsa kas inyo ha abot ka diri sa trabahoan o ka diri diba kung sa imong kaan realidad ng pagkatao makita ra to sa tao diba diri ato ni ko ani kay murag medyo baga na gyud but kani ko daw baga na gyud diri at sa ning panahon ihiwi gid atong simod og kinaan. Ihiwi gid kay ang tamang di na to tarungon. Di na to tarungon eh. Wala ginis puros. Sa super farms padulong pud sa mga sa manhuyog gikan daghan po na siya nga mga overviewing makita na daghan po siya nga mga lugar nga atong mahapitan nindot kayo but for now kada pa man ko diri wala pa man takadiop di pa man alag akong kahulit or carlibo hindi lang sa aginto sa parts sa Mawinay or sa dul-dul nga lugar. Niliguhan kay sa umang sa pagka lain na lang kita tanawon pero medyo nasama gid siya gamay okay na nawala ra ambalan lang pa sa wala
Kapit dito sa render na akong gigamit. Nagtubig at niya. Tagbag ng tubig kahit naglain naman itong tubig hindi ka naman ito bahido. Super fan. Siya. Dari medyo baga-baga na dari po speakers kapanas kinala na itong paan. Yung plus-plusan sa okay. Oh, medyo perfect yan pagkakuan. Perfect. Okay. Yun na. Miguel out, shout out. Kinagit siya. Sino pikas na pod kanina pod siya nga side. Pod. Kanina lahi gamay, kanila may nagpabili at mo. Careful. Sa kuan ko ang resort kay medyo ni gapot ng kadaghanan sa bungot ba. Bigit ka tama ni. Dapat iko ano na kung tuuna kung kanidaghan. Usban. Whoops. Almost perfect, because perfect, almost perfect, basta mga na siya. Super fan ang tapuhan.
super fam, okay na gud siya. Nice na kayo. Nice na kayo siya. So, kuha ni kay kuha para magamit pa nato sa sunod. Okay na siya, super fam. Okay na siya. Wala na siya ikuan sa espeho. Summer na summer o baltin kaayo. Ay wow. Another tissue. Tissue is real. Okay, tissue. Nah, belum naik peti anak ko ning meron eh. Yung natag ko yung nataog. Balod sana nagwala sa peti pa. Super fun. Mora to siya. Dito na itong otob, ang atong pagkuhan. O, salamat sa paglantaw. So, what para sa chat, please subscribe at hit the notification bell para update itong sa kaming video to. At kating vlogs na after plano, napas plano na ako, then kuhan. Gabay sa Lord na siya mag-take care na po. Sana ko po, sa kong soroy. Or else, pagkabak mo kung laing sketch nga mga salidas lang nga yung gamay. Hope mapala na. God bless you pa, love you.